Gisuspenso ni Cebu City Acting Mayor Alvin Garcia ang tanang procurement process lakip na bidding activities alang sa Palarong Pambansa 2024. Kinihuman niya mikatap online ang komentaryo sa usa ka media personality kinsaming butyag ng gipaburot pag-ayo ang mga presyo sa mga butang nga anaa sa lista sa procurement request alang sa palaro. Wa pa ni sila na bidding. Isumiter pa lang ni sa technical working group. Pero kay bawag yun ko, nga daghan kayo sa itong mga konsehal ron diya sa Cebu City Government ang nagpanilap og pilay bahin nila niani. Matod sa acting mayor nga tagano sa niyag tulo ka adlaw aron masuta ang mga gipropose nga items sa lista. Lakip sa mga request nga gamitunon alang sa palaro ang mga bangko ug lamisa nga gipresyohan og 10.7 million pesos, tumblers, hygiene kits ug t-shirts nga 11.4 million pesos, foam, unlan ug habol nga 14.4 million pesos ug ang pag-abang og portalets ug portabaths nga gikotisyonan og hapit 22 million pesos. Apan depensa ni City Councilor Dondon Ontiveros nga dili pa final ang maong lista ug gani do na pay mga kabag-uhan sa mga presyo niini. Dili siya 21 million, 18 million siya. Kay ang supplier pagkibaw man niya nga naay laing mo bid, of course. Lowest bidder ni lower down siya. Nagkanayon ang konsehal nga unfair ang gipagawas nga komento ni Monteclar sanglit gihimo lamang nila ang ilang trabaho. Unfair mo kayo ni. Discrutinize nila mo, ni sunod may baydabo, ni advance, may PR, then na-award na, di ba? Na-award na. Ba't kasabot ni sa gibuhat ni acting mayor, sa acting mayor nga based on mga gisulti ni Jason Monteclar. And of course also, si acting mayor, as stated earlier, na may mga concerns ang mga councilors. Gianunsyo sab ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia ang iyang pagsuporta sa umaabot nga national event. Gani iyang gisaysay nga lakip sa nahisgutan silang meeting pagbisita ni Acting Mayor Garcia sa Kapitolyo ang planong sports tourism program alang sa mga athletes o gingon man mga ginikanan o guardians nga mobisita sa Sugbo. For as long as it will also benefit the constituents of the province of Cebu, we could make this a sports tourism program where, since these athletes, these are minors, will be accompanied by guardians or parents, we will be able to package tours, even their accommodations. We can speak with HRAC, we can speak with our resorts, and we can come up with very affordable package rates. Kini si Queenie Joligon alang sa MyTV Cebu.